Mga higala, kumusta ug maayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati nining programa sa kanginan Jesus is our hope. Jesus is our hope, usa ka programa sa kanginan nga gituyo pagmugna aron kita matagan og insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo kanatong andam sa kaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well mga higala, magampo kita. Amo nga dalangpanan og silimbahon nga Dios, ikaw amo nga gipaslamatan niining taknaa sa kahaponon nga sa taliwala sa kalisdanan nga nagpanghitabo sa kalibutan, padayon sa gihapon ang imong mga bilhon pulong among mapatalinghogan dinhi sa kahanginan. Magapanalangin ka o Dios sa matag usa karon nga nagapaminaw niini nga programa, nga sa ilang pagpaminaw sa niini nga programa pinagis imong bilhon pulong, sila unta uban kanamo mapanalanginan sa imong balaang Espiritu Santo nga may magagiyas matag usa kanamo sa pagsabot sa imong mga pulong. Magapanalangin ka o Dios sa mga tao karon nga nas tagsa-tagsa nila ka mga puloy-anan, anas nagkalain-lain nga dapit nga nagapamati niini nga programa, nga dunay gihambin nga suliran sa kinabuhi, dunay nagkalain-lain nga balatian. Kami magahangyo diha kanimo nga ikaw magaayo sa ilahang nga mga balatian nga gihambin karon. Ikaw magahatag og kasulbaran sa mga suliran nga ilang giatubang karon. Aron nga sa dinyo Dios, kaming tanan magkahiusa sa pagduol ug pagdaig diha kanimo. Usab kami nagapakaluoy nagahangyo diha kanimo nga unta imong pagapasayloon ang among mga kasalanan nga nabuhat batok diha kanimo. Salamat o Dios nga ikaw magatdungog, magapatalinghog nining among mga pagampo, pagadawaton namo kini tungod lamang kang Kristo Hesus nga manluluwas. Amen. Well mga kaigsunan ug mga kaiglan, welcome ni natong programa sa kanginan Jesus is our hope. Nang hinaot mi dinhi ang sa inyo ang pagpamati, pagpatalinghog nining atong programa through radio broadcast maingon man sa ato nga live broadcast, naamo sa maayong pagkabutang mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung asa man mo karon, naamo sa tagsa-tagsa ninyo ka mga puloy-anan, naamo sa inyo ang mga trabahoan or sa asa man ka mga dapit karon, welcome nining atong programa mga higala og mga igsoon. So kadtong gusto nga magpadangat og mensahe kang Brother John, diri lang usa ninyo i-text kang Brother Libby tungod kay si Brother John dili nato makauban sa pagkakaron tungod kay doon na siya importante nga lakaw nga giadto. So nining higayon na siguro kami lamang usa ni duha ni Brother Libby ang makig-uban kanyo sulod nining usa ka oras nato nga tulumanon. Nga ato nga pasalamatan ang atong mga kaigsunan dinaa sa Malapascua Island nga sa kanunay silang pagsunod sa ato nga programa sa ako sab nga pinangga dinha nga inahan. Salamat ma sa inyo nga pagsubaybay pagsunod sa ato nga programa. Mayon man sab sa ato mga kaigsunan sa Kinatarkan Island dinhi sa kiniang Hilantagan Islands, kinatarkan sa kiniang Hibitngil Island og sa Santa Fe dinhi sa Bantayan. Salamat mga kaigsunan og makiglan sa inyo nga pagsunod og pagsubaybay niini nga ato nga programa. So kamong tanan mga kaigsunan og makiglan amo nga kinasingkasing nga gi-welcome niining ato nga programa. Alang sa tanan nga mga nag-view karon sa ato nga live broadcast, kamo usab amo nga kinasingkasing nga paghangyoon mahigala nga tagi og gahini ninyo og higayon. Atagi nyo higayon nga ang ato nga live broadcast inyo nga ma-share sa inyo nga Facebook account. Kay pinaagi sa inyo nga pag-share mga kaigsunan og mga kaiglan, dako na kayo ni nga tabang alang sa ato nga buluhaton sa pagmensahe sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Just imagine ka, usa lang nimo ka-share pero taliwala sa usa nimo ka-share kung pila kalibo ang imong friends sa imong Facebook, sila makahimo sab sa paglantaw niining ato nga programa. For example lang, ang imong Facebook account do na kay friend nga 3,000 plus. Kanang 3,000 plus kung doon na mga load, makahimo na sila sa paglantaw sa ato nga programa. Pinaagi lang sa imo nga pag-share, nakahimo na ka sa pakigbahin sa pagkining buhat sa buluhaton nga mao pagpakuyanap sa maayong balita sa tibuok kalibutan mga kaigsunan og makiglan. Ang imong gihimo nga pag-share, usa ka na ka participation sa gihatag nga mission sa Ginoo sa matag usa ka nato nga mao iwali nato ang maayong balita sa
tibuok kalibutan or sa tanan nga katawhan. So salamat mga kaigsunan sa inyo nga pagsanong o pagdungog nini nga among mga paghangyo. Hinaot nga ato ni nga kanunayon, batasanon o kinahiyahon nga ang pulong sa Ginoo ato nga i-share sa ato nga tagsa-tagsa ka mga Facebook account. Alas pagpadayon sa itong programa, ang panahon akong ihatag kang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Salamat po sa karong gabi nga ang Ginoo nagahatag nato lain usab nga higayon nga atong mapamatian ang iyang mga pulong. So karong gabi na gina-welcome namo ang tanan natong mga viewers, tanan nga mga listeners sa radio. Dinhi sa atong tulamonon na kung naamoy mga pangutana higala, mahimo nang ipadangat ninyo karong gabi na diri sa akong number. Ayon lang sa mo og text ngadto kang Brother John Dehito tungod kay wala siya dinhi karon. Na siya importanteng lakaw, no, kung mabalik to siya lagmit mga Lunes pagid to siguro. So diri lang idritso og send ang inyong mga pangutana sa akong number sa 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, muna atong number higala. Kana kung naamoy mga pangutana o niya naasad mo'y mga contribution, no, mga dugang tubag or mga reactions sa mga butang atong ginahisgota dinhi, makahimo mo sa pag-send mga higala. Pwede sad ang inyong mga mensahe arin nyo ipadala sa comment section sa ato nga live mga higala, no. Dinila mo send og mensahe naamoy mga pangutana ba or kaha naamoy mga dugang tubag. So isend lang mga higala aron ato nang mabasa o mapadangat nato na ngadto sa ato mga listener ang inyong mga dugang tubag, no. Okay, sublion ako ang tanan karong gabiona among gina-welcome sa tulumanon sa Jesus is our hope. O niya sa gihapon palihog atong i-share, no. O niya atong i-like, i-follow nato ang atong programa aron masunod gid nato og masabtan nato ang mga kamatuoran nga nagsukad sa balaan na kasulatan. Okay, sa pagpadayon atong ihatag ang panahon kang Brother Isaw alang sa pagbasa sa mga mensahe nga ni dinhi sa screen, Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libby. Nya ato ning basahon mga kaigsunan og makigalan ang gipadangat sa mga viewers nato karon nga ilang nga mga mensahe dinhi sa ato nga programa. Aniya si Brother Edrelim or si Brother Ronron Lauron, siya pa-shout out from EBA. God bless sa program Bro Isaw dito and Uncle Libby Nueva Claves. So salamat Brother Ron sa inyo nga pagsunod o pagsubaybay sa ato nga programa. Og shout out kaninyong tanan din ha karon nga naa sa EVA uban sab sa ato nga pinalangga din nga Pastor Lauron. Then niya pod si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi na kaninyo Brother Isaw, kay Libby og sa mga kaigsunan nga madasigon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. God bless sa tanan. Maayo nga hapon kanimo din Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Nya salamat sa kanunay sa imo nga pagsunod sa ato nga program. Dindiya sab sa ato nga Pikas Monitor mga kaigsunan og mga kiglan, ato sab nga nakita nga nakig-uban kanato dinhi ang atong mga higala og mga kaigsunan sila si Sister Ginaline Lumuntad, niapod si Brother Jimmy Ranisis, niapod si Sister Melidet Benzuela Fuentes, niasab si Sister Analiza Arabes, niapod si Pastor Peter Golina Rosales, ang ato nga very humble district pastor din sa Kawayan Masbate. Pastor, salamat sa imo nga pagsunod og pagsubaybay sa ato nga programa og kumusta mong tanan din sa Kawayan. Niapod si Sister Inday Rosalihos, niapod si Sister Jivne Jerez, no? Malate, niapod si Brother Elmer Lacerna. Unya niya pod nakig-uban kanato si Brother Jan Moses Rosalios Puyot dinha sa Kumbado Bagay. Unya nakig-uban sab nato si Brother Magno Lasco. Unya niya sab si Sister Imelda Osabel Bracho dinha sa Daang Lungsod.
Dinia pod nakiguban kanato si Brother Edwin Iscario. Niya pod si Brother John Magdadaro nagalantaw kanato sa Daan Bantayan. Niya pod si Sister Nicole Biring Idar nagalantaw kanato dinaa sa Nazareth. So mayong gabi kaning tanan dinate ubas makaigsunan nato dinaa sa Nazareth. Niya pod si Brother John Francis Ilbuina. Niya pod si Brother Ariston Bueno watching from Cebu City. Niya pod si Brother Erwin Juanes. Niya pod si Sister Dailin Tuning Abrisi. So sa pagkakaroon makaigsunan og makiglan, mao pa ni ang mga mensahe og atong mahigalag mga igsoon nga nagasunod og nagasubaybay sa ato nga programa. Nya ato pasalamatan ang ato nga mga 38 years sa ato nga program. Ato lang ni padayonon mga kaigsunan kay mao naman gyud ni ang ato nga buluhaton isip nga Kristohanon ang pagpakuyanat sa maayong balita sa Ginoong Hesukristo nato. Nya alas pagpadayos tong programa, ang panahon na akong ihatag kang Brother Libby Claves. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother Isao. So moadto ta manghigala sa paghatag og tubag sa pangutana kagabi wa to nato matiwas og tubag tungod sa ning abot ang time, no? Unya niya say atong ipadako karon ang usa sa mga texter nato nga doon na siya text pa dinhi, no? Okay, ang pangutana mga higala nga ato nga hisgutan karon ang kuan ato tong elaborate gayo ato tong ato tong ipasabot katong ikaduhang bahin. Ang pangutana manggod gabi mauni ang atong gibasa. Brad, nganong magtuman man mo sa napulo ka mga sugo nga di man mo mga Hudiyo. Ato nang gipasabot na ikaduha, ang sugo sa Old Testament wala nakaron sa atong Kristiyano New Testament nata. So bot niya ipasabot nga ang napulo ka sugo wala na isugo diha sa bag-ong tugon sa nato o sa panahong Kristiyano. Mao ni iya nga unahuna, no, nga wala na isugo panahong Kristiyano ang napulo kasugo kay sa Old Testament to siya New Testament, yung siya New Testament nata. Kanya ni ay mensahe si Brother Nimi Hilig, ingon siya nga ayong gabi parilib ng hambog lang ng tekstira. Ang ila lang gilikayan ana ang ikaapat nga sugo kay dili sila magtuman sa adlawng igpapahulay unya kaon tanan kay gihinlo ana baboy pero inig atake. Okay, mao ni niya ang aton tagaan sad og una-huna na tinuod na nga ang gilikayan nila ang ikaapat nga sugo sa napulo ka sugo ang igpapahulay. So unang mapasabot ani si Brother Isao o niya akong tapuson mahigala. Okay, salamat Brother Libby. Nya ato sa pasalamatan ang atong higala sa pagpadangat sa maong pangutana. Bali napasabot naman tong first portion. Ngan hinata sa second portion mga kaigsunan may tungod nining gisgutan nga ang kasuguan sa daan nga tugon wala na sa New Testament sa mga Kristiyano. Mga kaigsunan o kadtong contribution nga nagisgot nga nanghambog lang ang ilalang gikadlukan ang ikaapat nga sugo nga maong adlawng igpapahulay. Mao ni ato ron hatagan og pagtagad mga kaigsunan og makiglan. Wala gala malipayon mi nga imo ni nga napadangat nga maong pangutana sa ato nga programa. Mahitungod niining imong pangutana nga gipadangat dinhiya sa ato nga programa nga wala na nang napulo kasugo or ang kasuguan nga nasdang tugon dinhiya sa New Testament sa alang sa mga Kristiyano. Very wrong gid na mga kaigsunan og makiglan nga interpretation or paghuna-huna nato. Nganuman, kung ato nga lantawon og susihon, ang gisgutan sa balaan nga kasulatan, ang Dios or ang kasuguan sa Dios alang sa tibuok kalibutan. Ato ginang timan-an. Karon, paghisgot og tibuok kalibutan, apil na ta mga kaigsunan og makiglan mga Pilipino. Kay nga naman, sakop man ta niini nga kalibutan nga atong gisgutan or gisgutan sa balaan nga kasulatan. Mahitungod niining gisgutan nga ang kasuguan sa daang tugon wala na sa bagong tugon or sa New Testament, dili na kinanglas mga Kristiyano kana nga paghuna-una or interpretation mga kaigsunan og makiglaan usa lang kana kapang
pagdahom-dahom o pagpangaghap. Nganong makasulti man ta nga usa lang kapag dahom-dahom o pagpangaghap. Tungod sa rason mga kaigsunan og makiglan, wala man gyud ninyo ma-realize ang gitudlo ni Kristo og ang gitudlo sa mga apostoles ni Kristo. Unang-una, kung ato nga lantawon og susihon, mga kaigsunan og makiglan, diha sa pagpanudlo ni Kristo ingon ani ang iyang gihimo. Kung ato nga lantawon og susihon, dinhiya sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 17, si Kristo nag-ingon mga kaigsunan og makiglan, kung atong basaw nag-ingon, ayaw kamo paghuna-huna nga ako miani aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako miani dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman. So kung imong lantawon og susiyon ang gisulti ni Kristo diha sa bag-ong tugon sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 17 mga kaigsunan og makiglan, ato nga makita nga si Kristo mismo nagsulti nga nag-ingon siya nga siya wala miani aron sa pagbungkag sa kasuguan kundili aron sa pagtuman. But pasabot, si Kristo nagbantay og nagsunod sa kasuguan mga kaigsunan og makiglan. Karon, kay si Kristo sa iyang pagpakataw nining kalibutan diha sa Bag-ong Testamento mga kaigsunan, nagtuman og nagbantay man siya sa kasuguan mga kaigsunan og makiglan. Iya ba kini nga gihimo nga gitudlo mga kaigsunan og makiglan sa mga katawan o kini nga kasuguan diin manigikan mga higala og mga kaigsuon? Ang kasuguan ba ni nga naa sa daang tugon? Kung ato nga tan-awon mga kaigsunan og makiglan, Lucas Kapitulo 18 versikulo 18 hangtod sa 21 mga kaigsunan og makiglan, ato ning basahon. Dinhiya sa The Living Bible, kung ato ning basahon nag-ingon, once a Jewish religious leader asked him this question, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Kini nga senaryo mga kaigsunan og makiglan, dunay usa ka tawo nga usa ka pangulo sa relihiyon mga kaigsunan og makiglaan, miduol ngadto kang Kristo og nangutana, maayong magtutudlo, unsay maayong buhaton ko aron makapanunod ako sa ginghariang aron sa makapanunod ako makasulod ako sa gingharian sa langit. Kung atong tanawon, si Kristo mitubag, kung atong basahon ng 19 nagingon, si Kristo, do you realize what you are saying when you call me good? Jesus asked him, only God is truly good and no one else. But as to your question, you know what the 10 commandments say. Don't commit adultery, don't murder, don't steal, don't lie, honor your parents, and so on. Ang gisgutan mga kaigsunan og makiglaan, kung ato nga tanawon, apan may tungod sa imong pangutana, ikaw nay baluna og unsay gisugo og unsay nasulat sa napulo ka sugo. Nagingon, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksig bakak sa imong isigataw, og tahuron mo ang imong ginikanan og uban pa. So kung imong lantawon mga kaigsunan og makiglaan, dinhiya sa bag-ong tugon, si Kristo nanudlo sa pagtuman og pagsunod sa kasuguan nga naa sa daang tugon mga kaigsunan og makiglaan. Kaya asa man na nato mabasa ang 10 commandments, mga higalag makigsunan, dibas dang tugon, Exodo Kapitulo 20 versikulo 3 hangtod sa 17, kung atong tanawon, ang gisgutan din mga kaigsunan, mga kasuguan or 10 commandments kana. So kung imong lantawon og siyon niining bersikulo ning lutaw nga diha sa dantugon naa ang pagtudlo sa pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios nga naa gisgutan sa daang tugon mga kaigsunan og makiglaan. So kung atong padayonon ang 21, mao ni ang tubag sa mga batan-on nga lalaki mga kaigsunan nga nangutana kang Kristo. The man replied, I've obeyed every one of these laws since I was a small child.
So kung imong lantawon mga kaigsunan ug makiglan, ang gisulti sa mga taong nangutana kang Kristo, misulti siya nga nagingon, ako kanang tanan, ako nang gituman sukad sa akong pagkabata. So kung imong lantawon ug susihon, dili de tinuod nga walay taong makatuman sa kasuguan sa Dios, kay mismo kining tawana nga nangutana kang Kristo nagpamatuod nga dunay tao nga makahimo sa pagsunod o pagtuman sa kasuguan sa Dios mga kaigsunan o makiglan. So kung atong lantawon naa di ay sa diha sa Bag-ong Testamento nagpadayon ang pagtudlo sa pagsunod o pagtuman sa kasuguan sa Dios o ang nagtudlo nini mao si Ginoong Hesukristo mga kaigsunan o mga kaiglan. Ang kasuguan diha sa daang tugon nagpadayon sa pagtudlo hangtod sa bag-ong tugon ug ang nanagpanudlo nini si Kristo ug ang iyang mga apostoles. So kung aton tanawon mga kaigsunan ug mga kaiglan niya, ngani nasabta ka ang Apostol Pablo sa tinun-an ni Kristo. Nanadlo ba si Apostol Pablo may tungod sa napulo kasugo nga sundon og tumanon? Kung ato nga lantawon mga kaigsunan ug mga kaiglan niya, kung basahon nato ang nasulat dinhiya sa balasahon sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 2 mga kaigsunan ug makiglan ingunaning gisgutan. Tumawod ka sa imong amahan ug inahan, kini mao ang nahaunang sugo nga may saad. So kung imong lantawon ug susiyon, si Apostol Pablo nagtudlo sa pagsunod o pagtuman sa sugo nga naa sa daang tugon. Kay kanang kasuguan nga nasdang tugon sa napulo kasugo mga kaigsunan ug makiglan, kining sugo nga tumawod ka sa imong amahan ug inahan ato nang makaplagan sa ikalimang sugo mga igalag mga igsoon nga tahuron nato ang atong mga ginikanan. So kung imong lantawon ug susiyon, si Apostol Pablo nagtudlo usab nga ang napulo kasugo diha sa Bag-ong Testamento sa New Testament kinahanglan sundon og tumanon sa gihapon karon, no? Kung ato nga tanawon dinia padayon kung atong basahon ang Roma kapitulo 13 bersikulo 8 hangtod sa 9 mga kaigsunan og makiglan ingon ani ang gisgutan ni Apostol Pablo. Ayaw kamo pag-utang og bisan unsa kang bisan kinsa. Gawa sa paghigugmaay ang usa sa usa kay ang nagahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Kung atong padayong 9 nagingon, ang mga sugo nga nagaingon, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog, og ang bisan unsa pangasugo kini nalangkob niining mga pulonga nga nagaingon, higugmaa ang imong silingan, ingon nga imong kaugalingon. Kanang gisgutan nga ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog, mga kaigsunan ug makiglan, kanang mga butanga nga gisgutan nga mga sugo ni Apostol Pablo, didtoan na niya gikutlo sa daang tugon nga kasuguan nga mao sa napulo kasugo mga kaigsunan ug makiglan. So ang pagsabot o paguna-una nga wala na ang kasuguan sa daang tugon dinaas Bag-ong Testamento, dili na kinahanglan sa mga Kristiyano kay New Testament na sayop kana nga paghuna-una, pagpangaghap o pagpangagpas mga kaigsunan o mga kaiglan. Kay ganon ang gitudlo sa balaan nga kasulatan, ang kasuguan nga naas dang tugon pag-abot sa bag-ong tugon nagapadayon sa pagtudlo nga kinahanglan tumanon og sundon mga kaigsunan og mga kaiglaan. Gawas lang niadtong mga tao nga dili gustong mosunod og motuman sa kasuguan, magpabilin gyud sa pagpangatarungan nga ang kasuguan sa Dios sa daang tugon wala nas bag-ong tugon. Pero sa ato nga gibasa, klaro og tataw mga kaigsunan og makiglan nga ang kasuguan nga nas daang tugon nagapadayon gyapon hangtod sa bag-ong tugon. But pasabot mga kaigsunan og makiglan nga ang kasuguan sa Dios nga napulo kasugo nga naas daang tugon pag-abot sa bag-ong tugon padayon gyapon. Nan kay padayon man gyapon gikinahanglan padayon sab gyapon ang mga Kristohanon karon nga mosunod og motuman niining kasuguan sa Dios mga kaigsunan og makiglan. Karon mga higala og mga kaigsunan, ngano nga ang tao gikinahanglan man nga mosunod og motuman sa kasuguan sa Dios? Very simple lang mga kaigsunan og makiglan. Ngano nga ang tao gikinahanglan
mosunod og motuman sa kasuguan sa Dios aron ang tao makalikay sa paghimo og pagpakasala. Kay ang tao og dili mosunod og motuman sa kasuguan sa Dios, siya nagpabilin nga naglurag sa paghimo og pagpakasala. Ug atong hinumduman mga kaigsunan og makiglan, ang hinungdan nganong si Kristo, mga kaigsunan og makiglan, nalansang sa kalbaryo sa cross tungod sa ato nga mga sala. So kung ato nga himuon gyapon nga nagpadayon tas paghimog pagpakasala, mura ba og ato ra gyapon gihandom nga atong iotro pagpalansang si Kristo ngadto sa kalbaryo sa cross. Pero kanang mga butanga dili na mahitabo mga kaigsunan og makiglan, kay nganuman dili na muotro pa si Kristo sa pagpalansang ngadto sa kalbaryo sa cross. Sa iyang pagbalik dinhiya nining kalibutana, ang mahitabo sa iyang pagbalik dili na ang pagpalansang kundi ang pagluwas, pagkuha niadtong mga taong nagmatinumanon sa kasuguan sa Dios, mga kaigsunan og makiglaan. Karon kung atong alantawon niya ang eksplikasyon mahitungod nining mga butanga nganong gikinahanglan ang tawo mosunod og motuman sa kasuguan sa Dios. Kung ato nga lantawon og susiyon, unang Juan kapitulo 5 bersikulo 3 ingon ani ang gisgutan. Kung atong atanawon nagingon, kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo. Remember mga kaigsunan og makiglan, kanang gitawag og Christian or Kristohanon, mga tao kana nga miila og mituo sa Dios, nagpaila nga nahigugma sa Dios. Kung kamo karon nga nagapaminaw, inyong declaim sa inyong kaugalingon, sa inyong kinabuhi nga Christian mo, nagatuo mo sa Dios, nagahigugma mo sa Dios, duel ang atong buhaton, mao atong sundon og tumanon ang sugo sa Dios. Kaya nga naman, ang gisgutan sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 3 nagingon, kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo. Subot pasabot, kung ang tao nahigugma sa Dios, gikinahanglan siya mutsunod og mutuman sa sugo sa Dios. Kaya naman mga kaigsunan og makiglan, kung dunay tao nga mosulti, ako nahigugma sa Dios, apan wala mosunod og mutuman sa kasuguan sa Dios, but pasabot kanang iyaha nga pagsulting paghigugma usalang kabakat mga kaigsunan og makiglan. Kaya naman, ang gisgutan sa balaan nga kasulatan atong maila kung kita nahigugma sa Dios, kung ato nga sundon og tumanon ang sugo sa Dios. Nan kung atong padayonon nagingon og ang iyang mga sugo dili mabugat alang sa mga tao nga nahigugma sa Dios, mga kaigsunan og makiglan, ang pagsunod o pagtuman sa kasuguan sa Dios dili gyud mabugat, walay reklamo, walay pangatarungan, apan alang sa mga tao nga kutob ra sa baba ang sulti nga nahigugma ko sa Dios pero wala magsunod og magtuman sa kasuguan sa Dios, mga kaigsunan og makiglan, hilig kayo mga tarungan, daghan kayong kuskus balungos. Kaya man paas raman nga nahigugma sa Dios pero ang tinuod wala day. Kaya nga naman dili man mosunod og mutuman sa kasuguan sa Dios. So kung imong lantawon og susyon, ingon ana ang eksplikasyon nga gihatag sa balaan nga kasulatan, mga kaigsunan og makiglan. Nganong gikinahanglan natong mosunod og mutuman sa sugo sa Dios? Kung kita tinuod nga nahigugma sa Dios, gikinahanglan atong sundon og tumanon ang sugo sa Dios. Well, may tungod ni atong contribution nga contribution sa gitubag sa contribution kagabi mga kaigsunan og makiglan nga nagingon ba nga gisgot dito nga pangatarungan lang, paas-if lang, panghambog lang, ang pero ang tinuod naglikay na sa pagtuman sa ikaupat nga sugo nga maong adlaw igpapalay, which is very true mga kaigsunan ug makiglan. Tinuod yun na. Kaya nga man, niining ato nga kalibutan karon sa labihan kadaghang mga tao nga nagtuog, nag-alagad sa Dios, mga kaigsunan ug makiglan, mauna nga nga ilag yun nga ipa dako ang butang nga wala nang sugos bagong tugon, dili na kinahanglan tumanon sa mga Kristohanon tungod kay ilaning gikahadlokang mga butanga ang pagsunod og pagtuman sa sugo sa Dios nga maong ikaupat nga sugo. Dili lang kay ang ikaupat ra nga sugo, hasta ang unang sugo ug ang ikaduhang sugo. Well, mga kaigsunan og makiglan, wala ba ni gipasidaan-daan sa balang kasulatan? Gipasidaan na oy. Kung ato nga basahon ang nasulat sa Isaias kapitulo 29 bersikulo 13, ingon ani ang gisgutan mga kaigsunan og makiglan. Kung aton tanaw nagingon,
Og ang Ginoo miingon, ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako og pinaagi sa ilang baba og pinaagi sa ilang mga ngabil na nagpasidungog kanako. Which is very true mga kaigsunan ug makiglan. Tinuod kayo kay man karon tanang mga tao mila og nituo og Dios, nagpasidungog, na nagpangwali, mga kaigsunan, na nagmensahe, nagpasigarbo, may tungod sa Dios, pinaagi sa ngabil, mga kaigsunan ug makiglan, pinaagi sa baba. Pero kung imong tanawon ang gisulti sa Dios nagingon, apan gipahilayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako. Uy, nagsimba, nagampo sa Dios, na nagwali, may tungod sa Dios, mituo sa Dios. Pero ang gisulti sa Dios, apan ang ilang kasing-kasing gipalayo gikan kanako. Ngano man nga masulti ang Dios may tungod nining mga butanga. Tungod sa rason mga kaigsunan kung atong padayon nagingon, og ang ilang kahadlok kanako mao ang usa ka sugo sa mga tao nga gitudlo kanila. Kung imong lantawon og susiyon ang dugang pagpasabot sa Dios, ngano nga nagpasidungog man unta sila may tungod sa Dios, na nagtuo man taning mga tawanan may tungod sa Dios, pero napalayo ang ilang kasing-kasing. Ngano nga gisulti sa Dios nga nagingon, apan ang ilang kahadlok kanako mao ang usa ka sugo sa mga tawo nga gitudlo kanila. Tungod sa rason mga kaigsunan ug makiglaan, gihawiran sa kadaghanang mga tawo karon nga wala na ang kasuguan sa Dios diha sa Bag-ong Testamento, dili na kinahanglan tumanon og sundon sa mga Kristiyano, mga Kristohanon, which is kini nga mga pagsabot og pagpangagab usa lamang kasayop nga paghuna-una og pagsabot mga kaigsunan og makiglan. Kay man ang gitudlo o gisulti sa balaan nga kasulatan mahigala og maigsuon. Kung imong lantawon og susiyon, ang gitudlo sa daang tugon nga maong kasuguan sa Dios, pag-abot sa bag-ong tugon, nagapadayon gyapon sa pagtudlo nga gikinlang bantayan og sundon mga kaigsunan og makiglan. So kung imong lantawon og susiyon, kay diha sa bag-ong tugon ato mang nabasa nga padayon gyapon ginatudlo nga ang kasuguan sa Dios tumanon og sundon mga kaigsunan og makiglan. Milabas nga ang atong higala nga nagpadangat sa mga pangutana, murabag masabot nato nga kini siya wala magsusi og magbasa sa Biblia. Kay nganuman, ang Biblia nagsulti og nagtudlo nga ang napulo kasugo mga kaigsunan og makiglan padayon nga sundon og tumanon diha gitudlo sa bag-ong tugon. Pero sa iyang argumento or pangutana nga gipadangat sa atong programa, ingon siya wala na daw sa bag-ong tugon, dili na kinahanglan sundon og tumanon sa Kristohanon. Higala, salamat sa imo nga pagpadangat sa mga pangutana. Unta nahayagan ang imong hunahuna, unta imong madawat ang tubag nga gikan sa balang kasulatan mahitungod sa imong pangutana. Atong timan-an sa bag-ong tugon, si Kristo nagtudlo nga ang kasuguan sa Dios nga sa naa sa daang tugon kinahanglan sundon og bantayan tumanon. Maingon mo sab ang mga apostoles, mga tinun-an ni Kristo diha sa bag-ong tugon na nagpanudlo nga ang kasuguan sa Dios sa daang tugon sundon gyapon mga kaigsunan og makiglan diha sa bag-ong tugon. Well, alas paghatag dugang pagpasabot sa mga tana, ang panahon na akong ihatag kang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon, no? So thank you kaayo og manghinaot mahigala nga karong gabi na atong masabtan ang pulong sa Ginoo. Okay, adto ta sa paghisgot sa pangutana kagabi pa man nato to gisugdan og tubag, so ato lang gi-continue karon kay ikaduhang point wa kayo nato ma-elaborate, no? Pero niya to basaon una ni ay iotro kuno og send Brother Bilio kay kuan naman ni langin kanimo raman ni ang niya nasumpay something missing man naguna. So palihog daw iotro og send ang imo nga mensahe. Niapod kang Brother Nimi parilib mukaon panagdaghang sinakong bugas ng tekstira pagtuon Brad og dugang sa Biblia aron ka makakaton parinimi ni. Okay, mo ato tay gala sa paghatag og dugang tubag, no? Salamat pod sa tubag ni Brother Isaw, no? Ang pangutana kagabi nga atong gibasa
Ingon siya rin nganong magtuman pamanmos na pulo kasugo nga dili man mo mga Hudiyo. So napasabot nato na nga ang napulo kasugo alang sa tao higala. Kung nagtuman mang mga Hudiyo, walay question tungod kay tao man sila. Pero kita dili mo tuman, mo na dakong question. Nganong wa ta mituman nga ang napulo kasugo katungdanan man sa tao ang pagtuman ni ana. Sumala sa Ecclesiastes 12 versikulo 13. O na dakong question mark ana. Nganong muli kay ta sa pagtuman nga nag-ingon man ang Biblia katungdanan sa tao ang pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. O nag-ari po ka sa Salmo pod 105 versikulo 7, naghisgot na ito nabasa, ang iyang mga sugo alang sa tibuok kalibutan. Di po ta kaipsot. Apel yun ta. Ang mga sugo sa Dios alang sa tibuok nga kalibutan. Wa man magsulti nga alang lang sa mga Hudiyo, alang sa mga Israel. Nga naman kay napo kasugo alang na sa katungdanan sa tao ang pagtuman ni ana mga higala. So kanang napulo kasugo kung imo nang tan-awon ang detalye ana, imposible kaayong usa ka pundok nga dili mo tuman. Pero ang gilikayan lagi ana na po kasugo ang adlong pahulay unya i-apel lang ang siyam. Wa nang napo kasugo. Pero pangutan-on nimo sila kanang mag-ingon nga ang napo kasugo wa na kay sadaan tugo na. Imo ning tagsa-tagsaog pangutana ang tinuod pagkasulti, tumano nila ang siyam. Usaray gilikayan ang ipapahulay. Nga naman kadaghan naman tagi ka-istorya ingon anang mga prinsipyo ha. Tuman man sila sa unang sugo, ikatulo, ikaapat gilatangan nila di mutuman. O niya, ang ikalima ngadto si kanapulo mutuman. Pero ang ilang doktrina wala na ang napulo kasugo kay sadaan tugon na na. Kay mahog manggos katawanan kung wa nagituod ang napo kasugo. Perti ng dakuan na yun, immoral na gina ang usa ka pundok sa relihiyon nga gisalikway na ang napulo kasugo. Nalimang ka Diyos napulo kasugo, naaman dihang tahuron mo ang imong ginikanan. Unya, ogwa na napo kasugo, naamlos na po kasugo ang pagtahod. Unsa may itanaw nimo anang pundoka. Sa ato pa way mga batasan ang mga anak-anak, gitudloan ang makabataan nga ayaw na mugtahod sa inyo maginikanan. Na unsa may tanaw niyo anang pundoka. Unya usas na po kasugo nagsulti diha, dili ka magpatay. Unya kay wa naman na po kasugo, nya naman di ka magpatay. Sa ato pa ang mga membro anang pundoka mga kriminal di ay. Kay wa naman di naman na pwedeng tumanon sa bagong tugon ko no. Unya naamnas na po kasugo gisulti man po na diha nga dili ka manapaw. Kung pananglit wala na tinuod sa bagong tugon nga dili ka manapaw. Di na day sa karon nga daghano nato atong asawa-asawa. Kay wa naman siya, wa naman sa bagong tugon. Unya unsa man kahay tan-aw niyo anang pundoka, ug mo nay prinsipyo wa na po kasugo. Delikado kaayong mga asawa diha. Delikado mga bana ana. Unya nagsulti diha di ka mangawat. Naamlas na po kasugo. Buti pasabot nga ang membro ano nga pundoka mga kawatan di ay kay wa naman na po kasugo. So ang tinuod pagkasulti higala, mutuman sila sa siyam. Usas na diha, dili magbatog Dios-Dios. Mga tarungan po sila, wa ba may nagbatog Dios-Dios? Wa naman ka ng sugo Wa naman ka na po kasugo. Unya, dili ka magbatog Dios-Dios. Dili, tuman di ay. Ikaduhang sugos Ginoo, dili ka magsimba sa mga Dios-Dios. Lain na ba day nga Dios imong gisimba? Di man pod. Ang ilang gisimba nga Dios sa mas langit. Tuman di ay. Dili mo pasipalahan ang ngalan sa Dios. Sa ato pa, magpasipalan ito sa ngalan sa Ginoo karon kay wa naman ang napo kasugo. Mingon sa di mami magpasipa. Tuman gihapon di ay.
Asa may gilikayan ang ikaapat nga sugo sa Ginoo nga matod pa sa santos nga Biblia nga hinubad ni Monsignor Yap gikan sa Latina Vulgata nga ingon na ato mabasa sa Exodo 20 bersikulo 8. Ikaapat ng sugos na po kasugo, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay. Ang Sabado pahinumduman kay adlaw nga pahulay ang Sabado. Gilikaya na nga naman kay ang namatag mahayag sa tao Domingo man. Mao na. Kanang suguag gilikaya na. Karon ato ning susihon karon okay ra ba di ay og ang sugo sa Dios na ay isa atong likayan mga higala. Arita maghisgot daw sa bag-ong tugon kay mo man kalaban ng gilikayan kanang adlaw igpapahulay. Ato dang pangutan-on si Jesucristo. Alang sa tao nga likayan ang sugo sa igpapahulay mga higala. Okay ba ka na? Kay naman na sa sugo sa Ginoo. Hibalo na to nga si Ginoo na ingon sa Mateo Kapitulo 5:17. Gasulti siya, ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuma niini. Wa bungkaga ni Kristo higala ang kasuguan. Kay wa man bungkaga niya intak ang ikaapat nga sugo adlaw pahulay. Wa man na bungkaga. Gawas o gibungkag niya na. Gawas o wa na igapahulay kay gibungkag na niya. Pero kay wa man niya bungkaga. Unya nag-ingon pa gid siya sa atong mabasa sa 18. Sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit og ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan. Way sayloan higala? O niya nganong sayloan man ang ikaapat nga sugo Sabado igpapahulay diya. Di ato nang gisayloan o sa may tugon ni Kristo way sayloan sa kasuguan mga higala. Og nag-ingon pa gyud si Santiago 2 bersikulo 10, ang nagabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan apan nagalapas siya sa usa ka bahin niini nahimo siyang malinapason sa tanan niini. So tao nga naglapas og usa ka sugo gikan sa balaod sa Ginoo samara nga iyang gilapas ang tanan mga higala. Sa ato pa kay di man di ay pwede nga naiusa atong lapason, atong bantayan ang adlaw igpapahulay Sabado higala. Pinato na lapason. Kay mao na giingon Santiago, maglapas tag-usa gikan sa balaod, samara nga gilapas nato ang tanan. Unsa may atong buhaton? Kay makalapas yung tag-usa, aw samara man sa napo kabok akong gilapas. Usara ako nalapas pero samar ako sa mga tao naglapas na po kasugo. Nga naman, kay ang kahulugan sa sala diha sa Biblia sa unang Juan 3:4 ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. So ang pagpakasala higala paglapas na sa balaod sa Ginoo. So kay paglapas man na sala gid na siya. No? Kasala ko kay ang sala paglapas mas balaod. Karon og naglapas pukog daghan. Nakasala gihapon ko mga higala kay ang pagpakasala paglapas sa sugo sa Ginoo. Unya pangutana, kinsa may manag-iya nato kung kita makasala lapas tagdaghan lapas tagamay sa unang Juan 3:8 kadtong nagapadayon sa pagpakasala kato naglapas sugo iya ni Satanas kay si Satanas nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Kinsay tag-iya mga higala ni adtong tao nga nagpadayon sa pagpakasala nagpadayon paglapas sa sugo. Ang Biblia nagsulti iya ni Satanas kay si Satanas pod balinapason pod sa sugo. So kung atong lapason ang sugos ginahigala, naliwat ta ni Satanas. Makasusubo nga palandungon karong panahon na. Daghang nagda sa ngalang Kristohanon.
nagtuo kang Kristo mga higala, apan nagpadayon pagpakasala tungod kay ang balaod sa Ginoo ginalapas wa na ibili para nila ang sugo sa Ginoo. Ang ilang katarungan karong panahon na naluwas na ta sa grasya, naluwas ta sa grasya tungod sa atong pagtuo, o niya ninatas gugma karon muna ilang kalabanang irason. Grasya na taron, gugma na taron, pagtuo na taron, wa na ta anang kasuguan mga higala. Mao na ikalaban ng rason arita sa pulo nga grasya. Sa diha nga ang tao naluwas sa grasya, di na ba di ay magtuman sa sugo? Di na ba magtuman sa sugo ang taong naluwas sa grasya? Bueno atong tan-awon ang nakasulat sa balaang kasulatan higala. Sumala din sa nakasulat sa libro sa Roma. Okay, ato ni tan-awon ang pahayag sa Roma o niya kapitulo 6 versikulo 1 og 2. Ang mabasa gayon din nan unsa may atong ikasulti, magpadayon ba kita sa pagpakasala aron mo dagaya ang grasya? Kay naluwas sa mutas grasya, magpadayon ta pagpakasala. Na iyon ang 2, palayo kana. O ingos pa di na pwede. Sa ato pa, kung nagtuo ta nga ang tao naluwas pinaagi sa grasya higala, dili na ta magpadayon pagpakasala. Unsay buhaton aron ang tao dili magpadayon pagpakasala, magtuman sa sugo, kay ang pagsupak sa sugo higala mao man pagpakasala. So nagpasabot nga ang grasya ug ang balaod wa na nagkasumpaki mga higala, wa na nag-away mga higala. Ang grasya kaluoy na, ang balaod sugo nas Ginoo. Onya gani kung imong tan-awon ang Roma 3:20 og sa Roma City mga higala, ingon San Pablo, dili ko makailag sala ang pagpangibog kung ang kasuguan wala pa magsulti nga dili ka maibog. Sa ato pa ang prinsipyo sa Biblia, ang balaod nagpahibaw lang na kundi intang dapita nakasa. Maunay buhat sa balaod. Gipakita ta, gipahibaw ta nga nakasa ta. Uy, nakapangawat ra ba ko, nakasa ko da? Nga naman, kay naamas na pulo ka sugo nga di ka mangawat. Nagsimba kog Dios, kasa ko da? Kay nag-ingon ra bang napo ka sugo, dili ka magsimba og laing mga Dios. So nakahibalo ta nga nakasala ta tungod sa balaod, igo na nagpahibaw ang sugo sa Ginoo nato kundi intan dapita nakasala. Mo hinungdan nga si San Pablo eksakto siya sa Roma City. Ingon siya, dili ko makaila nga sala ang pagpangibog kung wa pa ang kasuguan magsulti nga dili ka maibog. Sa ato pa dili ta kailag sala ang pagpanapaw kung wa pa makaingon ang kasuguan di ka manapaw. Di ta kailag sala ang pagpangawat kung ang kasuguan wa pa naingon nga dili ka mangawat. Nakailatag sala tungod kay na ang sugo mahigala. So karon ang tao nga naluwas sa grasya, ang tao nga nakasala higala, unsa may buhaton nako aron mapasaylo ang akong mga sala? Unsa akong buhaton? Muduol ta kang Kristo higala. Kay si Kristo mauni kaluoy, muni grasya gipada samahan nganyo sa kalibutan alang natong makasasala. Ginoo, pasaylo akos ako masala. Human nako nasugid ang akong sala ngatos Ginoo. Pasayloon kos Ginoo. Naing bitaon Tito 2:11, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag. Kitang makasala nagkinahanglan kaluwasan. Busa gipadayag ang grasya sa Ginoo, pinaagi kang Kristo Jesus. So pinaagis pagtuo nato kang Kristo Jesus mga higala. Napasaylo ang atong sala. Muna'y grasya, gipasaylo ang atong sala. Kaluyan ta ba? Nga imbis kita'y masilutan, si Kristo na ang mitubo sa silot sa atong masala. Kaluoy na. Karon pangutana,
Magpadayon ba pagsala ang tao na luwas grasya? Dili atong gibasa ganiha. Karon kay na naman tas pagtuo. Lapason na bang kasuguan? Sa Roma 3:31 ingon San Pablo, gibungkag banato ang kasuguan tungod sa atong pagtuo, palayo kana hinunua, ipabarog Hinuo natong kasuguan. So ang pagtuo sa Ginoo sa bigala dili na nagkasumpaki og ang balaod. Magpadayon ba kuno ta pagpakasala kay ang balaod sa Ginoo ang kay naluwas naman ta pinagis pagtuo, wa na bang kasuguan? Ngus Pablo palayo na oy. Ipabarog Hinuo nato ng kasuguan. So ang tao higala tapos napasaylo ang sala, ngano nakahibaw siya nakasala tungod sa balaod sa Ginoo kay nagpahibaw siyang sala. Human ako nadawat ang kapasaylo sa sala, muundang ko pagpakasala. Samas gisulti ni Ginoo kang Maria Magdalena, tapos ni Maria Magdalena nadawat ang grasya pagpasaylo siyang sala. Giingnan ni Ginoo, babae, lumakaw ka og ayaw na pagpakasala pag-usab. Sa ato pa, sama na pagkasulti, babae, lumakaw ka og magtuman kanas balaod. Kay ang balaod, mauna higala ang buhaton sa tao aron ang tao makalikay pagbuhat og sala. So naa di ay, karon dinis bagong tugon, kung imo nang tan-awon higala, ang napulo kasugo na oy sa bagong tugon. O niya, mo kuha tag point, no? Dini sa The Living Bible, sa Romans 5:20 higala, muni atong mabasa. The 10 Commandments were given so that all could see the extent of their failure to obey God's laws. Gisgutan nini nga ang napulo ka mga sugo gihatag kini aron kita makakita kung diin tandapita na pakyas sa pagtuman sa balaod sa Ginoo. Tiyan mo na, gihatag ang 10 Commandments. Naamanag na sa New Testament, word nga 10 Commandments, gihatag na aron makahibaw tag diin tang dapita na kasala mahigala, diin tang dapita na kalapas. Onya gani dinipod sa Ephesians 6 verse 2, naghisgot pog 10 Commandments. Ingon niyo, honor your father and mother. This is the first of God's 10 commandments and ends with a promise. Ephesians 6 verse 2. Sa today's English version gyapon sa The Living Bible, nagisgot gyapon 10 commandments. Gani bisan pa ang Romans 3 verse 9 o niya po Luke chapter 18 verse 18 and 20, naghisgot gihapon mahigala og 10 commandments. Si Kristo gid mismo atong basahon gisulti niya. One a Jewish religious leader asked him this question, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Gaingon ang versikulo 20 atong basahon. But as to your question, you know what the 10 commandments say. Don't commit adultery, don't murder, don't steal, don't lie, honor your parents, and so on. Naalagin 10 commandments. Ingon si Ginoo, you know what the 10 commandments say. Ang pangutana, what shall I do to get to heaven? So kinahanglan di ang tao nakadawat sa kapasayloan siyang sala, magtuman siya sa balaod. Nga naman, kay ang tugon sa unang Timoteo 6 versikulo 14, nag-ingon si San Pablo, ako magatugon kanimo nga bantayan nimo ang sugo nga magawas kinis buling og sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. Ipatuman ang balaod higala. Hinungdan sa pagbalik ni Ginoo, nag-ingon siya sa Mateo 7:21, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, makasulod sa ginarian sa langit, kundili ang nagatuman lamang sa kaubuton sa akong Ama nas langit. Ang pasudlon sa langit, dili ang masinapakon, kundili ang matinumanon. Ibalik na ko ang panahon ni Brother Isaw. Okay, salamat Brother Levi. Mga higala, wala naman tayo igo nga panahon alang Okay, sa... sa di akong basahon, Brother Isaw. Okay, Brother Levi. May oras naman. Ang nag-una ninyo nga nagwali, wa na po'y kasuguan. Kay duha ng kaduha ng mga tawhana. Okay, wa na po kuno kasuguan. Kanikang Brother George Lona, so may gabi niyo Brother George o sa iyong family. Okay, akong ihatag para Brother Isaw. Okay na po, napuno ang mensahe mayong gabi kay Levi ug sa inyo nga tanan diha, amping mo always, and God bless watching from Ilantagan Island from family Layaog
si Kuanday ni Sis Christina Layao, God bless all. Then wala nang taigo nga panahon mga higala, ani ang atong closing song, may man ang atong closing prayer. Okay, magampo tayo higala. Amahan na mo na sumalangit tinigabyo na o Diyos. Nagakalipay kami sa pagpasalamat kanimo sa imong mga pulong nga among napatalinghogan. Tuguti nga kadto magpabiling buhi son panumduman magagiyak kanamuntanan paingon diha kanimo kini among gisalig nga madawat sa Hesus Kristo nga manluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa iyong pagpaminaw sa ngalan sa atong kauban Brother John dito, kini lamang yung mga higalas kanginan, Brother Isao dito, Brother Libby Clavis, magayon kanyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o ang Dios magapanalangin kanatong tanan.